nakita karon sa ikaunom nato nga mensahe sa ikaunom nga iglesia nga gipadadaan og mensahe ni Ginoong Hesus. Ang una atong nahisgutan mahitungod kini sa iglesia sa Efeso nga gitawag nato og iglesia nga nawad-an og gugma. Tungod kay mga katawhan sa Efeso nabisi na lang gyud sa ilang bulaton sa iglesia, nabisi sa ilang mga personal nga buluhaton, although nagsimba, nag-apil sila sa ilahang mga dunay mga katuyuan nila o mga buluhaton sa iglesia, apan ang importante kayo mo inawagtang sa ilahang kasing-kasing mawalain kundi ang ilhang unang gugma ngadto ni Ginoong Hesukristo. Mo gitawag nato siya og iglesia nga nawad-an sa gugma. O gisgutan nato ang Smyrna, ang ikaduhang iglesia nga mao ni ang iglesia nga wala makadawat og pagbadlong sa Dios. Apan kini mo iglesia gilutos, mao ni gitawag nato siya nga iglesia nga gilutos. Tungod kay daghan kayo ang paglutos nga nahitabo silang kinabuhi ni maong iglesia. So ang ikatulo mo ang Pergamo. Mao kining iglesia nga ni kompromiso. So maayo ang ilang gipanghimo sa iglesia sa Pergamo, apan ni kompromiso sila. Ilang gisagol ang buluhaton sa iglesia sa simbahan, ang mga espirituhanong aspeto, ulang gisagol usab sa kalibutanon kay okay ra ko no, basta kay nakasimba na, naka-apil na sa Bible study, membro ko na nga grupo no. Kanya okay ra ning mubuhat ko aning mga kalibutanon no, dili na mao sumaw na ni kompromiso na sila. So ang ikapat mao ang iglesia sa Tiatira. Sumao sa ni susama sa Pergamo nga ni kompromiso sab ni nya kani sila mutugot pa gyud. Moingon okay ra na, buhata ra na basta kay nakasimba na ka, nakahimo na kasi mong buhaton. Okay ra na nimong buhaton. Sumao gyapon matugtano ni sila, wala sila magtan-aw sa espirituhanong kahimtang sa mga kaigsuonan, ilabi na gyud sa liderato sa mga iglesia nga mahigpawag sila sa bungaw sa kalautan tungod kay mitugot sila nga sila mohimo og mga butang nga wala mahimuot ang Dios. So ang ikalima mao ni ang iglesia sa Sardis, diin kini gitawag og patay nga iglesia. Gitawag kini og patay nga iglesia tungod kay kini mao iglesia mga igsuon ug imong tan-awon naglihok ang tanan. Wala kay makita nga wala magtuman sa ilang mga bulaton, magbuhat silang mga bulaton. Ang mga katawhan sa Sardis, makita nimo gyud nga makaingon ka kini mo'y iglesia nga ako ang apilan. Madasig ka tungod kay sa imong nakita lang nga sila aktibo kaayo. Wa ni sila active kini, dili sila passive kana bang nagpanglihok gid sila sa ilang bulaton. Apan luyo sa ilahang pagka-aktibo, wala diay na sila, patay na ang ilang espirituhanong aspeto sa ilang kinabuhi. Ug karon atong tan-awon ang ikaunom na nga iglesia nga mao ang Philadelphia. So mao ni ang ikaunom, ang pangalan sa ikaunom nga iglesia nga gikan sa pinulungan sa Griego nga duha ka pinulungan sa Griego nga gitawag gugma ug igsuon. So kini nagpasabot nga brotherly love o inigsuon nga gugma. Ug mao kini ang kinamanghuran o kinabataan o kinagamyan sa pito ka mga iglesia sa maong syudad. Ug ato usab kining makutlo sa pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 13. So akong gihangyo ang tanan manindog ta agi og pagtawod ug pagbasa nato sa balahan nga pulong sa Dios. Atong basahon ang mga sitas sa pinadayag 3 sitting ato sa 13. Ug ato ning dunganan og basa mga igsuon. Gingon dinhi sa bersikulo 7. Ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Philadelphia, isulat kini. Mao kini ang pulong niadtong balaan ug matuod nga mao ang nagkupot sa yawi ni David ug ang magbukas nga walay makatak-op, ang magtak-op nga walay makabukas. Nasayod ako sa imong mga buhat. Tan-awa, gibutang nako sa imong atubangan ang usa ka pultahan nga binuksan nga walay bisan kinsa nga makatak-op nini tungod kay gamay lamang ang imong gahom. Apan gituman nimo ang akong pulong ug wala nimo ilimod ang akong ngalan. Tan-awa sila nga mga iya sa sinagugan ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudiyo pandili di ay
hinuon na makak. Tanawa kini sila, paanhaon ako ug pahapaon diha sa imong tiilan ug pailhon nako sila nga ikaw akong gigugma. Tungod kay gituman manimo ang akong pulong sa pagkamalahotayon, bantayan ko ikaw nga malikay gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan aron pagsulay sa mga nagpuyo sa yuta. Muanha na ako sa dili madugay. Kupti pag-ayo ang anaa kanimo aron walay makailog sa imong pulong-purong. Siya nga magmadaugon akong himuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios, ug dili na siya mugula niini, ug isulat nako diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios, ug ang akong bag-o nga ngalan. Ang adunay igdulungo kinahanglan magpatalinghok sa gisulti sa Espiritu ngadto sa iglesia. Salamat sa imong pulong, sa imong balaan nga pulong, O Dios, nagampo kami mga igsoon. Hallelujah. Salamat Ginoo Lord. Salamat ining hapunon, dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kang giday Ginoo, amo kang gisimba, gimaya Ginoo tungod ikaw ang Dios nga balaan. Labing kamhanan nga Dios. Ug ikaw ang tag-iya sa tanan. Ining hapunon Ginoo Lord, sa mga kausapan, nagpasalamat kami kanimo sa dako nga pribilehiyo nga niya na usab kami magkakatapok, mamati sa imong pulong, magtuon sa imong mga balaang pagtulunan, ug tuguti amahan nga pinaagi sa imong balaang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala, among makabatunan ug makatunan kung unsa man ang imong ipadangat nga pagtulunan nining maong mga mensahe. Bisan pa man kining ubos nimong alagad, O Dios, imo alam akong instrumento nga mopadayag ug mobatbat sa imong mga pulong ato sa imong katawhan. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Part from you Lord, wa mi mahimo Ginoo God. Busa maghinalig kami kanimo nining among pagtuon. Unsa may mo makabot, ikaw lang among ulian sa tanan dungog himaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So ato ning tanawon kung unsa ni ang background sa iglesia sa Philadelphia. Kining Philadelphia, no? Nagkalitok. Lisod naglitok. Ang Philadelphia ana nahimutang sa habagatan o sa south, no? Nga bahin sa Sardis. Katong atong gisgutan nga iglesia. Mga 28 milya or 28 miles ang ilayon. Unya kaning maong lugar abunda ni sa parasan, daghan ni silang mga gipananom nga mga grapes, no? Kanang paras. Unya mao na nga tungod niya na sila daghan og production abunga sila or abunda sila sa production nila sa bino tungod sa kadaghan silang parasan. Ug mao ni nakatukmod sa mga katawhan nimong dapit dili man tanan nga misimba sila sa ilang Dios nga si Dionysius. Mao ni gitawag na sa ilang Dios nila sa bino. So dito dai sa unang panahon unsa gani ilahang mga harvest, naasa na sila hibutang nila nga ilang Dios nga mao ilang pasalamatan sa pagkaabunda sa ilang nadawat, no? Mao ni ilang nahitabo na hinuon tungod kay mao daghan man nila sa ila ang mga katawhan nga uban isimba na sad sa ilang Dios nga nagtuo sila mo tag-iya sa parasan. So kini gitukod kini alang sa usa ka missionary sa Hellenism. Kaning Hellenism igsoon usa ni ka daang kultura sa daan nga mga Greece or sa Griego, no? So duha ka katuyuan sa Philadelphia. Ano ba na? Ang original nga katuyuan luyon ini mao ang nagunang syudad, mao paghimo nga sentro sa pagkaylap sa Griego nga lengguwahe. So kaning Philadelphia, kani nga iglesia, di na ko mulitok kini nga iglesia mao ni ang sentro sa pagpakaylap sa Griego nga lengguwahe, sa Greek language, no? Mao ni ang ilang gihimo. Ang Greek language, ang ilang culture, mga ilang pamatasan sa tanan nga probinsya sa Asia, mao na ang ilahang tuyo nining maong lugar kining sa Philadelphia. Mao ni nga kung atong makita, mao ni ang ilahang mission, mao ni ang sentro ni sa pagpakaylap sa Griego nga lengguwahe. Aduna sila opportunity nga sa ilang pagpakaylap sa mga lengguwahe, ila usab nga madala ang pulong sa Dios sa pagpakaylap nila niini. So doon na sila'y oportunidad nga ila ning magamit
sa sangyaw usab sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan. Kay kini ang tuyo nila mao man ang pakatap, pakailap sa lingwahe, kultura, pamatasan sa tanang probinsya sa Asia. So dako kayo og coverage. Ang Philadelphia usab gitukod sa katuyuan nga mahimo kining missionary city, no? Unya kining Philadelphia naa sad ang Phrygia kanang gingharian sa kasadpan tunga-tunga nga bahin sa Anatolia. Nga ato ning gitawag karon og modern Asian Turkey, no? Sentro sa nga gitawag nila kanang dako kay sapa nila nga Sangarius River. Ug anao sab ning maong dapit kining maong lugar ang tribo sa mga barbaro, katong mga barbarian ba. Naan himutang sa daning maong lugar. O giandam kini aron sa pagpakatap sa Griego nga lingwahe gihapon. Apil ni sila nga pagkinabuhi ug ang mga sibilisasyon sa Griego mukatap sa tibuok rehiyon. So doon na gid sila katuyuan nga ilaging masaturate ang area, no? Kini usa kini ka malambuon nga syudad ug anaan ning maong dapit nag-agi ang kinatibuk-an o kinadak-an nga highway sa kalibutan, no? Nga nagpadulong ngadto biyahe ngadto sa Europe, ngadto sa sidlakang bahin ug ang agianan nini gikan sa kontinente usa ka kontinente o kontinento ngadto sa lain. So dako kini sentro kini siya, although gamay ni siya nga syudad, gamay nga iglesia, apan ana ang iyang nahimutangan nindot kayo. Naagid siya nahimutang gyud sa dako kay nga agianan. Sila gani gyud maagian gyud aning kinadak-an nga highway nga usa sa kinadak-ang highway sa kalibutan. Unya naa sa ni sila mga sama sa atong natun-an sa unang mga iglesia, doon na sa ni sila mga nindot kay mga buildings. Ang mga tao dito nagtukod usab mga buildings nga susama usab sa Athens. Kung hinumdum mo sa Athens, mao ni ang sentro sa pagsimba sa mga Olympian gods, no? Kato sila si Odysseus, Neptune, no? Mao ni siya gitawag na usab ni ang Philadelphia og Little Athens. So nahibalo ba may igsuon nga gitawag sa ni Quaker City? Kaning Quaker City usa sa ni ka-klase, usa kini kapundok sa relihiyon sa kalag, no? Naasa ni ang indwelling of spirit, nya light within, the light of Christ. Naasa ni tan-aw nimo nga naagyapon si Kristo nagpanglihok. Nya ang pinakanindot unta ani nga maong lugar kay kanang ang Philadelphia diha nahimugso ang USA, ang Amerika. Mao ni ang sinugdanan nga diin nagsugod ang United States of America ug nahimo ni siyang una nga capital sa USA. So mao na siya ang Philadelphia. So doon na tayo mga pagtulunan nga atong makutlo dinhi nga gihatag ni Ginoong Hesus sa maong iglesia. Ang una, si Hesus nag-abli og kahigayunan. So dinhi napita si Hesus tungod kay nakita niya ang kahimtang sa maong iglesia, naghatag siya og kahigayunan. Nag-abli siya og kahigayunan sa mga katawhan o nining maong iglesia aron mahimo ug mabuhat ang iyang buluhaton. Ang ikaduha, naghatag siya og kusog. Siya nagdasig, siya naghatag og kusog sa mga katawhan nga magbuhat sa iyahang mga buluhaton. Ug ay katulo niini, si Jesus nagpasalig og kadaugan. So mao ni ang mga makita nato nga ato ang tukion dinhi ning maong iglesia sa Philadelphia, no? Kung atong basahon ang pinadayag 3 versikulo 7, nagingon dinhi og ngadto sa anghel sa iglesia sa Philadelphia isulat kini, mao kini ang mga pulong niadtong balaan ug matuod nga mao ang nagkupot sa yawi ni David, ang magbukas nga walay makatak-op, ang magtak-op nga walay makabukas. So kung atong tan-awon dinhi sa maong bersikulo, dinhi atong makita nga nagpaila si Jesus sa iyahang kaugalingon. Nagpaila siya nga siya ang balaan ug siya ang matuod. Ug siya usab ang nagunit sa yawi ni David. Ang magbukas nga walay makatak-op, ang magtak-op nga walay makabukas. Subos sa atong makita dinhi nga si Jesus balaan ug matuod. So dinhi nagsugo si Jesus ni Juan sa paghatag sa iyang mensahe ngadto sa anghel sa iglesia nga nagpahinumdum. Gipahinumduman niya ang maong iglesia
nga kining maong mensahe nagagikan kini sa usa ka balaan ug matuod nga Dios. So wala kini magpasabot ang pagkabalaan ni Ginoong Hesus nga karon balaan unya dili, no? Ang iyang pagkabalaan nagpabilin, nagpamatuod nga siya kanunay nga balaan ug mao kini ang iyahang pagka-Dios ug pagkatao. Wala gayoy kausaban ang iyang pagkabalaan ug iyang pagkamatinud-anon. Dili usab kini Dios nga bakakon. Tungod kay siya balaan, dili gayud siya makahimo sa pagpamakak. Ug ang Grigong pinulungan sa true or tinuod mao ang alethnos, no? Mao ni ang Grigo gitawag nato ni sa tinuod. Gipasabot niya na real or genuine, tinuod gyud. Si Jesus tinuod sa iyahang pagkasiya, dili siya piki. Tungod kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Nya dinhi sa gingon nga siya ang nagkupot sa yawi ni David, gipadayag usab ni Jesus nga siya ang naggunit sa yawi ug tigbantay sa ganghaan. Kining ganghaan nga gipasabot ni mga igsuon mao ni ang opportunity nga gihatag gihatag ni Hesus sa iglesia kahigayunan pagsangyaw sa balaan nga pulong sa Dios. Evangelism, door of evangelism ni siya. Iya usab nga gipadayag ang iyang gahom ug otoridad labi na sa pagdawat ug sa dili pagdawat. Ang gipasabot ini katong pagdawat niya sa mga katawhan nga misalig ug mituo kaniya. Excuse. Sumo ni atong tan-aw ang unang pagtulun-an ang gisulti ni Jesus, siya nag-abli og kahigayunan. Makita usab ni nato sa pinadayag 3:8. So katong bersikulo 7 mao ni ang pagpadala ni Jesus ug mensahe nga to sa iglesia pinagi ni Juan nga nagmamatuod nga siya balaan og matuod. So dinhi nagsulti si Jesus o nag-abli si Jesus og kahigayunan. Sa pinadayag 3:8 nag-ingon, nasayod ako sa imong mga buhat. Tan-awa, gibutang nako sa imong atubangan ang usa ka pultahan nga binuksan nga walay bisan kinsa nga makatak-op nini. Ug tungod kay gamay lamang ang imong gahom, apan gituman nimo ang akong pulong ug wala nimo ilimod ang akong ngalan. So kaning iglesia o atong makita mga igsuon, duha ra ka iglesia gyud. So 7 ka iglesia, duha ka iglesia nga wala gayud makadawat og pagsaway o pagbadlong ni Ginoong Hesus. Mao ra ni ang iglesia sa Smyrna o kaning iglesia sa Philadelphia. Kung hinumdum pa mo sa pagtuon nato sa Smyrna, walay pagbadlong ug walay pagsaway nga gihimo sa Ginoong Hesus, apan puno sa pagsuway, puno sa paglutos ang maong iglesia sa Smyrna. So sama usab nini kining iglesia sa Philadelphia, mao gihapon walay pagsaway nga gisulti si Ginoong Hesus, so walay pagbadlong tungod kay kining iglesia usab grabe usab ang ilahang pagantos, grabe usab ang ilang paglutos. Mao ni giingon dinhi nga gamay na lang ang imong gahom. Gamay na lang ang iyang gahom, ang ilang kusog, ang ilang pagtuo, ang ilang pagsalig. Gamay na lang kayo tungod sa ilang mga paglutos nga nahitabo sa maong iglesia. So sama ka nato usahay kung magatubang tang mga problema. Magatubang kitag mga dako kayo mga suliran sa kinabuhi. Una na tumbuhaton, mangita tag solusyon. Dili ta mo duol sa Ginoo. Kung dili ba hinuon, tungod sa kadaghan sa atong suliran, sa mga pagsulay nga atong gisagubang, mubiya tas Ginoo. Muundang ta sa atong pagpangalagad sa Dios, mawad-an ta pagtuo sa Dios, unya atong gitan-aw nga kaning suliran, gidaog-daog ta sa Dios. Dili na mga igsuon, kanang mga suliran moabot sa atong kinabuhi, mao na ang paghatag og kalig-o nato, nga kung kita nakakita sa kalisod nga dili nato mahimo, kay wala man gyud tay mahimo kun walay Dios sa atong kinabuhi. Mao na ang tanang suliran, ang mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, gipakita na alang kanato aron kita maglig-on ug muduol ngadto musalig sa Dios, kay wala tay mahimo kun wala siya. Sumao na nga dili ta angay masubo kun do na may moabot nato nga mga paglutos, no? Kay dinhi sa iglesia sa Philadelphia, gingon dinhi gagamay na lang ang imong gahom, gamay na lang ang ilahang kusog, gamay na lang ang ilang habilin nga mapagtuog pagsalig, no? Pero unsa may gihimo nila, luyo sa gamay na lang nilang nabilin nga gahom o pagtuo,
ug sa ilang kusog, giingon dinhi, gituman nimo ang akong pulong. Mo na akong gingon may isuon nga og panalitan, anaa kita sa maong kahimtang. Dili kita mawad-an og paglaom. Atong tan-awon kun unsang nahitabo ni mong iglesia nga gamay na lang kay nahabilin apan unsa lang gibuhat dituman paghihapon ni ang pulong sa Dios. Ang labaw sa tanan o atong tan-awon sa maong bersikulo nagingon dinhi nga wala nimo ilimod ang akong ngalan. Wala nila isalikway ang pangalan ni Ginoong Hesus, wala sila moingon nga dili na sila mutuon ni Ginoong Hesus. Apan ila gihapon ang giangkon ug ilang gituhuan ug ilang gialagaran gihapon ang mao nga pangalan ni Ginoong Hesus. No? So kung atong tan-awon dinhi, nasayod ningon dinhi si Hesus nasayod mahitungod sa iglesia. So wala gayoy malilong, no? Ang tanan dayag sa mata sa Dios, sa matag usa ka kasing-kasing, bisan naman lang gamay naman lang silang habilin dito, apan nakita niya nga aduna paghihapoy nagpabilin nga madasigon bisan gamay na lang kayo ang ilahang nabilin nga gahom, kusog ug pagtuo diha sa Dios. So nakita kini ni Ginoong Hesus. Mao ni ningon siya sa maong bahin sa bersikulo, nasayod ako sa imong gibuhat. Nasayod si Ginoong Hesus sa atong gibuhat. O kini gi-apply dito ni sa panahon sa Philadelphia, sama ra usab nga dinhi sa atong iglesia wala gayoy malilong ni Ginoong Hesus. Nakita ang tanan nga atong gihimo, nakita ang tanan natong mga plano, nakita ang tanan nato nga motibo ug intensyon sa ato ang kasing-kasing tungod kay ang tan-awon sa Dios mao ang tagsa-tagsa nato ka kasing-kasing. Wala gayoy mosaylo, walay mosaylo. Kining mensahe gihatag kini ni Hesus sa tanang iglesia. Dili lamang sa iglesia sa Philadelphia, sa Smyrna, sa Pergamo ug uban pang mga iglesia nga atong gisgutan, apan apil gihapon kita nini tungod kay kining mao mensahe gihatag na sa tanang iglesia sama sa Philadelphia nga nangalagad sa Dios ug tinud-anay. Ang pangutana, tinud-anay ba ang atong pagpangalagad sa Dios? Kung atong tan-awon, hapit na gyud sila mulunga ang Philadelphia. Pero wala sila muundang, hinuon, ilang gitipigan ang pulong sa Dios, ug wala pag yun nila nga isalikway ang pangalan ni Ginoong Hesus. Wala niya ilimod, no? Ug dinhi makita nato dinhi nga ang iglesia sa Philadelphia nangalagad sa Dios ug tinud-anay nga pagpangalagad bisan pa man sa mga malisod nga sirkumstansya nga ilang giatubang. Sama sa alawiton nga atong gikanta sa praise and worship nga ang exhortation ningon nga bisan unsa pa ang among giatubang nga sirkumstansya sa among kinabuhi, ikaw gayod Ginoo ug ikaw ra ang among kaluwasan, wala nay lain. Ug siya nagpadayag nga siya nasayod niini tanan nga panghitabo sa iglesia sa Philadelphia dayag sa iyang mga mata ingon man sa atong iglesia. Naghatag gayud sig eksakto nga pag-assess o wala gayo pagpinig, no? Walay dapig-dapig ang iyang assessment sa atong kinabuhi sa matag iglesia, no? Sa Philadelphia ug bisan pa man sa ato. Bisan pa man ang gamay nga gahom nga nabilin o kusog ilang gigamit ug may result maayo ang resulta niini. So makita nato mga igsuon nga dili gid ta mawad-an og paglaom. Kung gamay naman ang gani kayo ang atong habilin nga paglaom sa atong kinabuhi, ang sunod mahitabo niya na mag-anam sa kawagtang ang atong pagtuo. So ato ginagamiton bisag kanang gamay nga nahabilin natong pagtan-aw pagtuo sa Dios ato nang gamiton aron kita madasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha ni Kristo. Ningon dinhi ug iyang gitipigan ang pulong sa Dios ug nagpabilin nga matinud-anon. Ingon usab niini ang katuyuan sa Dios sa matag usa kanato nga niya dinhi. Bisan pa man nagatubang kita sa dili nato masabot nga sirkumstansya apan hinumdumi nga ang Dios nakakita na ni ana sa wala pa na mahitabo na sayod na siya ug maghuna-huna ka og solusyon ni ana, duna nay solusyon ang Dios nga giandam ni ana. Dili na kinahanglan nga ato pangwad-on ang atong pagtuo sa Dios. Hinuon, the more o labaw pa hinuon nga hugto nato ang atong pagtuo ug pagsalig ni Ginoong Hesus. Ang iglesia sa Philadelphia giablihan og oportunidad sa pangsangyaw sa ebanghelyo. Kung ato makita din sa Korinto, matud pa ni Pablo
sa ikaduhang Korinto 2:12. Ug sa pag-adto nako sa Troas aron sa pagwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo. Usa ka pultahan ang naabli alang kanako diha sa Ginoo. So kung kita matag-usa nato dinhi sa iglesia mga igsuon, kung mangandoy ta, doon na tayo desire sa atong kasing-kasing, musangyaw ta sa pulong sa Dios hinumdumi. Nagtanaw ang Dios, nagtanaw si Jesus ug mag-abli siya og oportunidad nga mao kini ang pultahan nga kita makasangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan. Giuna ang ato ang kasing-kasing. Giuna ang atong kasing-kasing pagsusi sa Dios kun doon na bagyo kita tinguha sa mga nangawala nga kalag. Nagingon si Jesus nga mag-abli siya og anghan alang sa ebanghelyo o kinahanglan nga kita mosulod. Unsa gipasabot niini? Ang ablihanan, ang pultahan nga giandam ni Jesus alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo mao ni ang oportunidad nga nakita na nimo nga angay kang mosangyaw dinha og pulong sa Dios, angay kang mo-share sa gospel apan imong gibaliwala. Unsay giingon ni Jesus, kung dunay pultahan ug anghaan nga ablihon, kinahanglan nga mosulod kita inubanan sa ato ang hugot nga pagtuo nga makasangyaw ka sa pulong sa Dios. Dako kayo ang pagtawag sa iglesia sa Philadelphia sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Giuban kini sa ilang pagpalapad sa lingwahe o kultura sa Griko sa tibuok rehiyon. So ilang gigamit ang oportunidad. Sa atong bahin, dili usab nato usikan ang kahigayonan mga igsuon, no? Gisultian sila ni Jesus sa pagtan-aw sa bukas nga pultahan. Usahay ang Dios mag-abli og pultahan sa oportunidad sa pagsangyaw sa ebanghelyo kanato apan wala nato makita. O dili ba nakita nato pero atong gibaliwala. Duha ra na mahitabo. Wala nimo makita o imong nakita apan imong gibaliwala. Dunay usa ka tawo, dunay usa ka sugilanon, atud pa ni. Usa ka tawo miduol ni Spurgeon. Ug nangutana kung unsaon niya pagdala sa usa ka tawo ngadto ni Jesus. So mao na niya pamaagi, makasangyaw tas pulong sa Ginoo. Nangutana siya, unsaon niya pagdala sa usa ka tawo ngadto ni Jesus. Busag ipangutana siya ni Spurgeon, ingon siya, unsa man ka? Ang pasabutin nangutana siya, unsa ka? Unsay imuhang trabaho, unsay imong gibuhat. So ningon ang maong tawo, engine driver siya sa usa ka train. Ang kanang driver sa train ba? No, wa man siguro ni manibila ang train, wa man siguro kasuway drive og train, no? Murag ana ra man ang train siguro, no. So, mao ni siya, usa siya ka driver sa train. Unya, mao ni ang gitubag kay pangutana mo siya unsay iyang gibuhat. So, mao ni giingon sa tawo, nya gipangutana niya si Spurgeon. Gipangutana siya ni Spurgeon og balik. Ang kanang tao, di ba, ang driver sa train, na may tigsugnod og call man ang nagpadagan uling kanang magsigsiga. So iyang ipangutana, ang kanang tao nga tigsugnod og call o uling sa imong train, sa inyong train, siya ba Kristohanon? So nangutana usab si Spurgeon ni atong mga tao. So mitubag ang tao, mingon siya, wala ra ba ko kibalo? So ni siya wala siya kibalo. Sumingon si Spurgeon, balik dito niya. Balik dito, unya susiha kung unsa ang iyahang kahimtang ug diha niya pagsugod. Ipasabot niya, di na kinahanglan ta mangutana asa ta magsugod. Diha ra si mong palibot. Mao niya ipasabot. Ningon si Spurgeon, balik dito, susiha siya og sutaa ug adto ka magsugod niya og sangyaw. Simple ra kay, di ba? Mao na usahay mga igsuon, dili nato masabtan kung unsa gyud ang atong pagkakristohanon. Ang katuyuan sa Dios mao nga kita mosangyaw sa pulong sa Dios sa mga katawhan kay kana sila mga kalag usab na sila nga nagkinahanglan og kaluwasan. Basin ikaw na lagi paabot niya nga gamiton sa Dios aron dili na sila mahitumpawak ngadto sa bungaw sa kalautan. Unya wala nato buhata. So busa kung dunay pultahan nga ablihan kinahanglan musulod gyud kita. Dunay oportunidad nga ihatag sa Dios kanato ato kining gamiton sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga iyang ihatag kanato. Mao man ni ang mensahe nining gipasabot nining iglesia sa
Philadelphia. Tungod kay gamay na wala kay nabilin ang ilahang paggahom o pagtuo o kusog na lang mo ilang gigamit gihapon. So kita libre kayo ta. Wala ta mo agi og paglutos. Naatay freedom pagbasa sa Biblia, pagsangyaw sa pulong, apan mausad usahay ni kung asa na ang duna na kay freedom mawala na ang katuyuan. Ang tinud-anay nato nga katuyuan, no? Daghan ang misupak. Daghan ang mga misupak sa pulong ni Ginoong Hesus niadtong panahon na. Kining mga tawhan ang mga bangis, maliputon, mga traidor kayo, mga maliputon. Apan gingon dinhi nga dili sila makabuntog sa iglesia nga matinumanon ug matinud-anon kang Hesus. So dili ta angay mahadlok. Gigisgutan ni Apostol Juan dinhi ang gugma sa Dios ug ang pagsunod sa iyang sugo ingon nga ebidensya sa pagpasakop sa pamilya sa Dios. Makita na kanato matag-usa ang gugma sa Dios. Matud pa sa 1 Juan 5:1 ug 2 nag-ingon, ang tanan nga nagtuo nga si Hesus mao ang Kristo gipakataw gikan sa Dios ug ang tanan nga nahigugma sa nagpakataw nahigugma usab sa gipakataw. Kita mahibalo nga kita nahigugma sa mga anak sa Dios pinaagi niini. Kung mahigugma kita sa Dios ug magtuman sa iyang mga kasuguan. Unsa man iyang mga kasuguan? Gingon ni kita mahibalo nga kita mahigugma sa mga anak sa Dios. Busa kun atong makita mga igsuon kanang mga katawhan nga nasa atong palibot, mga anak na sa Dios nagkinahanglan og kaluwasan. Mga anak na sa Dios nga nanghay sa laag, mga anak na sa Dios nga nagkinahanglan og kamatuoran nga ilang madunggan sa mga katawhan nga muhatag og kahigayunan kanila sa pagdasig, pagsangyaw sa pulong. Ug dinhi gidasig niya ang magtuto sa paghatag og kasiguruan nila nga kinsa ang anaa kanila mas labaw pa kay sa naa sa kalibutan. Gipasaligan kita ni Ginoong Hesus nga ang anaa kaninyo mas labaw pa kay sa anaa sa kalibutan. Mao ni gisulti sa pulong sa 1 Juan 4:4 nga nag-ingon, mga anak, kamo iya sa Dios, kamo iya sa Dios ug sila inyo nang gibuntog. So wala, dili na kinahanglan magkikumbati pa tang, magkig-away pa kita, paninyo na silang gibuntog kay kamo mga anak sa Dios. Kay siya nga anaa kaninyo, labaw pa kay kaniya nga naa sa kalibutan. Kinsa man ning kaniya nga naa sa kalibutan? Si Satanas. Ang kaaway. Mao nga dili ta mahadlok mga igsoon tungod kay gibuntog na Ginoong Hesus ang kaaway 2000 kapi na katuig umilabay. Tungod kay si Hesus ang nag-abli ug walay makasira, ug siya usab ang nagsira sa walay makaabli. Mao na atong makita sa pinadayag 3, no? Anaa niya ang katungod sa pagpabiling abli nining maong pultahan alang sa mga Kristohanon sa Philadelphia. So siya gayud ang nagunit sa Yahweh, diin mao ni siya ang naghatag og kagayunan sa mga katawan sa Philadelphia nga bukas ang pultahan alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo, alang sa evangelistic movement nila nga ilang paghimuon, gitagaan sila kagayunan, mao ning gitawag nato pultahan, gitagaan sila kagayunan nga ilang buhaton kun unsa ang gisugo sa Dios kanila. Nahibalo ta mga igsuon nga ang promosyon wala magagikan sa habagatan o sidlakan o kasadpan, apan kining promosyon gikan sa Dios. Amen. O kung ihatag nato ang atong pamaagi ngadto niya ug mosalig kaniya, iya gayud kitang tabangan, iya gayud kitang palabyon, iya gayud kitang unungan, ug iya kitang ubanan sa mga buluhaton. Ang tawo sa Dios wala magsalig sa relihiyoso nga mga talent scout. Kanang mga magtudlo kanato sa mga dili mga pagtulon-an nga sa Dios kuno pero dili di ay wala kini magsalig bisan pa man sa ato ang mga ministry diha sa mga nagdumala o liderato tungod kay ang headquarters gitawag nato og headquarters sa mga katawan sa Dios tuwa sa langit. Ang inyong puloy-anan tuwa sa langit. Ginoo lamang mag-abli sa pultahan o ang Ginoo lamang ang nagapatubo. So dinhi atong makita nga gipakita usab ni Hesus nga siya naghatag og kusog kanato. Pinadayag 3:8 nag-ingon, nasayod ako sa imong mga buhat. Tan-awa, gibutang nako sa imong atubangan ang usa ka pultahan nga gibuksan og walay bisan kinsa ang makatakop ni tungod kay gamay lamang ang imong gahom apan gituman nimo ang akong pulong ug wala nimo ilimod ang akong ngalan. So mao na ang atong gihisgutan nga jutay nga gahom. Jutay nga gahom ang nabilin o pulong, kusog.
Igo na lang, igo ang ilang kahuyang aron mahimong kusgan sa Ginoo. Nakita nila nga tungod sa kagamay na lang sa kusog nga nabilin, nahimo sila mo'y nagdala kanila nga sila nahimong mahuyang nga walay kusog o unsa ba nangaluya. Apan dinhi giingon dinhi nga ang kahuyang sa tao makahimong kusog diha sa Dios. Tungod kay kita nagkuha og kusog diha sa Dios, kita mahimong sobra ka kusgan o sobra ka dako o sobra ka sigurado sa atong kaugalingon nga kita o kamo gamiton gayud sa Dios. Ang simbahan sa Philadelphia o iglesia adunay kakabos, no? Dunay kakabos sa espirituhanong bahin aron mahibaw-an nila nga sila di ay nagkinahanglan og kusog sa Dios. Kung atong makita ang kahimtang sa Philadelphia nga kabos sila sa espirituhanong aspeto silang kinabuhi, ang pangutana kita dinhi nga niya sa NRA, sa iglesia sa NRA, kabos ba ang atong espiritu? Nagkagamay ba ang ato ang pagtuo? O kinahanglan pa batang pahimangnuan o pahibawon o asultian nga ang atong kusog dili gikan nato kun dili gikan sa Dios. Ang atong kaluyahon maunay nakahatag kanato og kadasig aron pagkuha o pagkabot sa kusog nga gikan sa Dios. Ang importante mga igsuon dili ni mahitungod sa kusog. Dili usab ni mahitungod sa abilidad, although kinahanglan nato na. Dili ang kadako sa imong abilidad o kadako sa imong kusog, apan ang importante nga ang atong kinabuhi dako nga masaligan sa Dios. Kasaligan kita sa mga sugo nga gihatag sa Dios. Susama ni Samson, adunay dako nga abilidad apan dili maayo ang pagsalig. Ngano man? Grabe na sayod man mo ni Samson nga kusgan man kayo to, pero unsa may ang gihimo? Nawala na ang iyang pagsalig sa iyang Diyos ug iyang gihimo. Gigunob niya ang maong palasyo ug naapil usab siya. So wala na niya buhata ug unsa man ang kabubuton sa Dios, naghimo na siya iyang kaugalingon, diin mo hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. So si Apostol Pablo mo'y usa sa maayong panag-ingnan niining dynamic, no? Nga kahuyang o kusog. Ang kusog sa Dios makita diha sa iyahang kahuyang. Si Pablo grabe na gyud ang iyahang mga pagsuway nga atubang apan gikan ang kusog niya dito niya gikuha sa Dios. Mao ri ko atong tan-awon sa mong bersubahin sa bersikulo, gituman ang akong pagtulun-an ug wala mo ako ilimod. So dinhi makita nato mga igsuon nga bisan pa man kun unsa man kapait, no? Kun unsa man gyud kalisod ang atong gisagubang nga sirkumstansya, ang giingon ni Jesus nga pagdaig sa maong iglesia nga wala gayud nila ilimod ang pangalan ni Ginoong Hesus. Nagpabilin sila nga matinud-anon sa pagtuo ni Ginoong Hesus, nagpabilin ang ilang pagtuo bisag sila gilutos niya, nagpabilin pagyud sila nga nangalagad sa Dios bisan jutay na lang kayo ang nahabilin nilang kusog sa pagpangalagad. Nagmatinud-anon ang iglesia sa Philadelphia ni Hesus sa iyang pulong. Ang ipasabot ini sa walay paglimod kang Hesus mao nga wala lang nila ipadayag ang ilang pagkamaunungon. Mao ni ang giingon dinhi sa wala ilimod. Wala nila ipadayag ang ilang pagkamaunungon apan ang ilang pagpuyo nga matinud-anon diha sa ngalan o kinaiya ni Hesus. Dili ang pagkamaunungon apan ang ilang pagkamatinud-anon diha sa ngalan o kinaiya ni Hesus. Daghan ang iglesia nga nideklarar sa ilang pagkamatinud-anon diha sa ngalan o kinaiya ni Hesus. Daghan kitang madungga ni anak mga igsuon, daghan ang iglesia nga deklara sa ilang pagkamatinud-anon sa pulong ni Hesus. Apan ang pait ug subo palandungon nga bisan gideklarar nila among pangalan ni Hesus apan ang pulong ni Hesus gideklarar nila apan gilimod nila ang pangalan ni Hesus. Nagtuon sila sa pulong, nagsangyaw sila sa pulong apan gilimod nila ang pulong nga mao si Ginoong Hesus.
Ilang gipresentar si Jesus sa pamaagi nga lahi nga wala gayud sa Biblia. Si Jesus nahimuot gayud nining maong iglesia ug wala gayud masulti nga dili maayo sa iglesia. Mo ni nakita ini Ginoong Hesus nga gidayeg niya ang maong iglesia tungod kay bisan pa man sa kahuyang nila naggunit gyapon sila, nagkupot sila sa kusog nga gikan sa Dios. Ang simbahan sa Philadelphia gidayeg tungod sa pagtuman sa pulong sa Ginoo ug sa wala paglimod sa iyang ngalan. Ang kalampusan sa Kristohanong buluhaton dili sukdon sa bisan unsang sukdanan sa kalampusan. Kini dili pagsaka sa eklesyas tiranhon nga posisyon kundili diha sa atong pagkamatinud-anon sa buluhaton sa Dios. Dili kini ang gidaghanon sa bag-ong mga building atong matukod pinaagi sa ministeryo sa katawo. Dili kini ang mga panon sa katawhan nga nagpanon nga maminaw bisan sa unsang tingog sa tawo. Kining tanan mga butanga gigamit ingon nga sukdanan apan sila suyutan-on nga sukdanan. Dili ni nato magid sa gipasabot ni magison akong iklaro nga bisan pa ang atong mga accomplishment nga nahimo sa iglesia, bisan pa sa matag adlaw nato pagpaminaw sa pulong o pagbasa sa pulong sa Dios, apan kung dili ka matinud-anon dili gayud mahimo o gamit ang imong pagkakristohanon. So dinhi nakita nato usab nga si Jesus nagpasalig og kadaugan tungod sa pag-antos sa iglesia sa Philadelphia. Nagpakita sila nga nagpabiling matinud-anon. Busa si Jesus nagpasalig og kadaugan. Atong tan-awon sa Pinadayag 3:9 ngadto sa 10 nag-ingon dinhi. Tan-awa sila nga iya sa sinaguga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay hinuon na makak. Tan-awa kini sila panhaon nako og pahapaon diha sa imong tiilan. Ug pailhon nako sila nga ikaw akong gihigugma. Tungod kay gituman manimo ang akong pulong sa pagkamalahotayon, bantayan ko ikaw nga malikay gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan aron pagsulay sa mga nagpuyo sa yuta. So grabe ang pasalig. Ningon siya sa mga iglesia, tanawa ang mga iya sa sinaguga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudiyo. Kini mga tawhana nagpakaurod ingnon nga Hudiyo, pandili di ay naisakop ni sila dito sa gitawag og sinaguga, kaning pundok sa mga Hudiyo. Nya namakak sila nga dili day tinuod. Mao ni giingon ni Ginoong Hesus sa mga katawan ug sa iglesia sa Philadelphia, nag-ingon siya, tanawa kini sila panhaon nako ug pahapaon diha sa imong tiilan. Kisa nagsulti nini. Si Ginoong Hesus mismo nagsulti dito sa hapit na mawad-i og paglaom nga iglesia sa Philadelphia. Niingon siya, kanang mga tawhana nga nagpakaron ingnon nga bakakon, niingon siya nga ingnon sila iyang panaon. Excuse me. Panaon diha sa iyang atubangan og pahapaon diha sa ilang tiilan. Wala mo ingon si Ginoong Hesus nga buntuga na sila haron muhapa umuluhod sa imong atubangan, apan mismo si Ginoong Hesus nagingon tanawa kini sila panhaon ako upahapaon diha sa imong tiilan. Sama usab sa atong kahimtang karon, nasayod kita nga matag iglesia aduna gyud kaaway. Tungod kay ang kaaway dili gyud malipay kung kita mga lagad sa Dios. Gibutangan na tagtag sa kabulsay, gipraktisa na tagtira. Ug wala tay pagpanagang pinagis pagampo. Igo gyud ta mga igsuon. Pero bisan pa maigo ta pan klaro kayo kung unsay gipasalig ni Hesus sa iglesia sa Philadelphia, ningon siya, panhaon ako pahapaon diha sa imong tiilan. Og pailhon nako sila nga ikaw akong gihigugma. Ingon ni ana pagpakabana sa atong Dios dito sa iglesia sa Philadelphia. Ingon usab ang iyang buhaton diri kanato kung kita magpabilin diha kaniya ug mutuman sa iyahang mga pagtulunan. Ningon dinhi sa Gis, tungod kay gituman manimo ang akong pulong. Wala lang pagtuman nga gituman lang sa ordinaryong paghimo, apan gituman nimo akong pulong sa pagkamalahotayon. Mao na atong tan-aw ng pulong malahotayon mga igsuon. Mao na importante kayo sa kinabuhi nga Kristohanon, kay kinsa katong magmalahotayon maoy mahimong magbadaogon sa lumba sa kinabuhi. Naibalo mo nga ang lumba usara gyud ang mudaog?
Apan ang atong kinabuhi nga Kristohanon, dili lamang tuyo nga kita mudaog sa prize, sa first prize, apan ang atong tumong og tuyo sa lumba sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Dios, mao nga kinahanglan atong tapuson. Atong tapuson ang ato ang lumba sa kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Dios. Kinahanglan kitang magmalahotayon. Kaya ron bantayan kita nga malikay gikan sa takna sa pagsulay. Mao ni giingon ni Ginoong Hesus sa takna sa pagsulay nga moabot sa tibuok kalibutan. Doon na gayoy pagsulay moabot sa tibuok kalibutan. Apan kun kita anaa ni Ginoong Hesus, miingon siya dinhi nga bantayan ko ikaw nga malikay gikan sa takna sa pagsulay. So sa panahon sa pagsulay mga igsuon kuhaon na mo. Kamong mga Kristohanon, kamong mga matinud-anon diha ni Kristo sa panahon nga muhugpa na ang pagsulay dinhi sa kalibutan, kuhaon mo niya kanang gitawag nato og rapture. Lain na sa nga topic, unya na lang siguro sunod tuig. Dito. Mao na atong gitawag mga igsoon, ipalahi, ilahi, ilikay, ipalayo, no? Kuhaon ang mga Kristohanon aron inig-abot unya sa pagsulay nga muhugpa sa tibuok kalibutan, sila anaa na sa lugar nga safety and secured sila. Mao ni giingon niya kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo mga bakakon. Dayag nga mga Kristohanon sa Philadelphia giluto sa mga pundok sa mga Hudiyo. Ug makita ni mga igsoon kining mga Hudiyo nagukod daw sab sa mga Hudiyo. Ang mga Kristohanon sa Philadelphia kasagaran ni mga Hudiyo ang nagluto sab kani mga Hudiyo. Mao ning naa sa sinagoga. Pundok ni sa mga Hudiyo nga nagluto sa mga Kristohanon. Hudiyo nga miluto sa mga Kristohanon sa Philadelphia nga nagpagka-Hudiyo apan dili di ay tinuod nga Hudiyo. Ang gipasabot ining dili tinuod nga Hudiyo, mga Jew gyapon ni sila apan wala ni sila motuo ni Kristo. Kauban ni sila sa mga atong gitawag nato mga Hellenistic Jew, no? Wala sila espiritual nga koneksyon gikan ni Abraham kani mga tawhana. Wala ni sila espirituhanong koneksyon ngadto sa ni Abraham ug sa mga katawhan nga naay pagtuo. Mao kani ang grupo nga gingon ni Jesus nga milutos sa mga Kristohanon sa iglesia sa Philadelphia. Katong giingon niya tan-awa kita kana nila kanang pundok sa mga tawo nga nasa sinagoga. Mao na mga tawo nga mulutos ninyo apan ako silang dad-on diha sa inyong atubangan ug ako paludon aron masayod sila nga kamo tanan kita dinhin tanan gihigugma ni Ginoong Hesus. Ingon ni ana mga igsoon kun unsa ang pagtulun-an nga tumakutlo dinhi sa iglesia sa Philadelphia, mausab ang mahitabo sa atong iglesia. Tungod kay ang iglesia susama ang tanan iglesia tungod kay kining iglesia sa Dios. Siya ang tag-iya, siya ang nagbugna, siya ang nagtukod. Dili kining building kundi ang iglesia sa Dios, ang iglesia kita mga katawan iya kita sa Dios. Sumao ni iyang giingon nga paduulon ug paludhon ang kaaway sa mga Kristohanon. Nini si Jesus misaad nga iya gyud siguraduon nga ang ilang mga maglulutos makaila nga sila sayop ang ilang gibuhat nga si Jesus ug ang iyang mga sumusunod sakto ang ilang pagkinabuhi. So ipaila gayud. Ang Dios misaad nga ang simbahan sa Philadelphia mapamatud-an atubangan sa ilang maglulutos. Mismo siya nagpamatuod nga kini ako ning mga katawhan, ako ning higugma. Unya kay kamo inyo man ni silang gilutos, ala luhod mo silang atubangan. Aron ka masayod. Aron mo masayod nga kining mga katawhan akong gihigugma. Ingon ni ana ang atong pagkinabuhi, no? Matod pa sa 1 Corinto 14:24-25 nagingon. Apan kun ang tanan magpropesiya ug unya mosulod ang usa ka tawo nga dili magtotoo ug walay nahibaluan, siya sudyaan sa tanan, siya hukman sa tanan. Ug ibutyag ang mga tinaguan sa iyang kasing-kasing ug busa samtang siya magduko iyang simbahon ang Dios ug iyang ipahayag nga ang Dios anaa gayud uban kaninyo. So mao ni gipadayag dinhi nga kaning mga magtotoo, no? Nga naay mosulod mo propesiya ang usa ka tawo unya di sa sulod sa simbahan pero dili ni sila mao ni gipasabot dinhi ang mga Hudiyo apan dili nagpaka-Hudiyo. Siya ang masudyaan sa tanan ug siya ang mahukman sa tanan. Ug ibutyag pagyud ang tinaguan siyang kasing-kasing i-reveal kung unsa gyud ang iyang tumuog tuyo nga ang katuyuan ani niya mao ang paggun-ob sa mga Kristohanon. Kini nagisgot mahitungod sa dili magtotoo. Mga unbelievers dili magtotoo nga miluhod taliwala sa mga Kristohanon nga misimba sa Dios. Mikuyog ni sila aron mosimba sa Dios. Gini gi-establisher nga dili
mga Kristohanon ang gisimba, kundi ang Dios ang gisimba, taliwala sa mga Kristohanon. So dili gan nato kalikayan mga igsuon nga naa gayud kauban sa nato ning ato ang mga kaaway sa iglesia. Nag-uban kini kanato apan dinhi atong makita nga gipaluhod sila, gipadala sila ni Jesus, gipakita nga gigugma ug mao ni sila nga nagkahiusa na sila, nagkikuban sila sa mga Kristohanon pag-ampo ngadto sa Dios. So ang ilang kaaway una nga nagsimba uban kanila, dili na sila kaaway ug nasayod na sila nga gihigugma ni Jesus kini mga tawhana nga ilang giluto sa una. So dunay changes, dunay kabaguhan, dunay kausaban sa kinabuhi ni mga tawhana sa dihang gipakita sa Dios nga siya iyang gigugma ang mga katawan nga ilang gilutos kini mga tawhana, nagkahiusa na pagsimba ug pagdaig sa atong buhi nga Dios. Si Jesus misaad og proteksyon sa panahon sa pagsuway sa tibuok kalibutan. Sumao ni ang gingon niya, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. So si Jesus misaad og proteksyon. Unsa man nga proteksyon? Kining pulong usa mga igsoon nga nagpuyo sa kalibutan mao ni ang mga tawo nga wala motuo sa Dios. Kini nagtumong niya atong dili magtotoo nga wala nga maoy makadawat unya sa kasilag sa Dios. Kining nagpuyo sa kalibutan, mao ni sila ang naa sa sinaguga. Mao ni makadawat unya sa kapungkot ug kasilag sa Dios. Tungod kay lahi ang mga Kristohanon, anaa kita sa kalibutan, ania karon kita sa kalibutan, apan ang puloy-anan sa mga Kristohanon tua sa langit. Tungod kay ang mga Kristohanon lumalabay lamang, apan bisan pa man nga ania pa kita dinhi ni pasalig ug mihatag si Jesus og pasalig nga proteksyonan niya ang mga iyang katawhan nga nagsimba ug nag-alagad kaniya. Matod pa sa Efeso 2:6 nagingon, ug ang Dios mibanhaw kanato uban kang Kristo Jesus ug nagpalingkod kanato uban kaniya diha sa langitnong dapit diha kaniya. So kita mga igsuon sa panahon nga moabot ng panglutos o ang pagsulay sa mga katawhan nga wala motuo sa Dios, ipinig ka sa Dios, i-secure ka, ibutang ka sa usa ka lugar nga wala dili ikaw moapil sa maong nga mga dako nga pagsuway nga moabot nga gitawag nato og tribulation, no? Colossus 3:3 nagingon, kay kamo nga matay ug ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. So dili taangay mahadlok kun mga wagtang mataning kalibutana, tungod kay ang tagsa-tagsan nyo kakinabuhi natago na diha uban ni Kristo diha sa Dios ang inyong kinabuhi. Ang sulayan sa panahon sa pagsuway dili ang mga magtotoo apan kadtong anaa nagpuyo sa kalibutan. Katong gingon tong nagpuyo sa kalibutan, katong mga kalibutanon. Mao na ang sulayan, mao na ang maigo sa mga dako nga pagsulay. Dili ang mga Kristohanon, tungod kay ang mga Kristohanon mga citizens na sila sa langit. Ang ilang puloy-anan nga tinud-anay ato sa langit. Matod pa sa taga Filipos 3:20 ningon, apan kita mga lumulupyo sa langit, ug gikan niini atong gipaabot ang manuluwas ang Ginoong Hesukristo. Mao na ang tinud-anay gayud nga pulong sa Dios nagingon nga kamo mga lumulupyo sa langit. So dinhi ang pulong ni Hesus sa bahin sa mga bersikulo ningon siya, muanha ako dayon. Muanha ako dayon. Dili man ingon nga dali inanali nga naa dayon, pero ningon siya muanha ko dayon. Ang but gipasabot ni nga muanha gayud siya. Muanhi gayud siya aron sa paghukom sa mga katawhan nga misalikway kaniya, nga milimod sa iyang pangalan, nga wala mutipig sa iyang mga pulong, nga midaog-daog sa mga katawhan nga mga Kristohanon nga iyang mga katawhan. Ingon ni ana, muanhi ako dayon, muanha ako dayon. Ang iglesia sa Philadelphia kinahanglan nga mainumdum nga si Jesus muanha gayud. Og bantayan ang ilang gihuptan aron walay makailog sa ilang korona. Sama usab ni og gipahimangnuan ang iglesia sa Philadelphia nga si Jesus muanha. Ingon mo usab kini mong iglesia hinumdumi nga si Jesus usab muanhi. Muanhi si Jesus ug iya gayong makita kung kinsa gayud ang tinud-anay nga nagpangalagad kaniya ug iya kining panalipdan sa pag-abot sa dako nga pagsulay. No? Pagingon dinhi og bantayan ang ilang gihuptan aron walay makailog sa ilang korona. Unsa man ni ang ilang gihuptan? Una sa atong makita sa laing bersikulo ninyo siya nga
si Jesus nag-abli og pultahan. Unsa man ning giabli nga pultahan sa atong i-discuss karon sa atong isgutan, kini ang oportunidad nga ikaw makahimo og evangelistic opportunity. Mao ni ang ilahang gitipigan, mao ni ang ilahang gihuptan. Ang ikaduha mao ni ang paghinalig nila sa Dios, ang pagsalig nila sa Dios. Bisan gamay na lang ang ilang kusog apan nagpabilin sila nga nisalig sa Dios. Mao ningon bantayan ang ilang gihuptan aron walay makailog sa ilang korona. Ingo usab dinhi, pagtipig sa pulong sa Dios ug wala paglimod ni Jesus, mao ni ang mga butang nga atong gigunitan. Mao ni ang mga butang nga gigunitan sa mga taga Philadelphia nga diin bisan gamay na lang ang ilang kusog, ilang gitipigan gihapon ang pulong sa Dios ug wala gayud nila ilimod si Jesus. Mao ni gingon, ayaw ninyo buhii, bantay ang inyong gikuptan aron wala dili mailog ang inyong korona. Kining mao ang korona, mao ang korona sa kadaugan, busa gidasig ni Jesus ang iyang mga katawhan sa pagtapo sa lumba. Sumala sa kong gingon ganiha, usara ang modaog apan ang pinakaimportante sa lumba sa atong kinabuhi nga Kristohanon, kita gayud magpadayon. Bahala na kita kinatas last o kinatapusanan nga moabot. Basta ang importante nga atong tapuson ang atong lumba sa kinabuhi diha ni Kristo. So unsa may saad o ganti? Atong tan-awon ang saad o ganti gihatag ni Jesus, ningon siya sa pinadayag 3:12. Siya nga magmadaogon akong himuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios, ug dili na sila mogula niini. Ug isulat nako diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bagong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios ug ang akong bag-o nga ngalan. Atong tan-awon tagsa-tagsaon tani mga igsoon, no? Una ang maong sitas ang pulong nagingon nga siya nga magmadaogon. Kinsa man ang magmadaogon? Ang magmadaogon mao katong mulahutay sa lumba sa kinabuhi diha ni Kristo. Mao kini ang magmadaogon. Unsa may giingon dinhi ni Jesus? Himuon niyang haligi sa templo. Unsa may haligi? Giingon din himuon ni haligi sa templo sa Dios. Gitanyag kini ni Jesus ang maong kusog nga magpabilin, magbarog ug lig-on bisan pa ang palibot mahugno. May imagine ninyo kaning ang kaning Philadelphia naani sa fault line na himutang. Unya kaning Philadelphia taud-taon lang ni dinhi maglinog. Nya mga tumpag sa nang ilang mga building, ayaw na pud sila, bakwit na pud sila, balik na pud sila. Dayon ana sa linog kay naamang gyud sila sa agianan gyud sa linog. Sumao ni sila ang nahitabo sa Philadelphia, bakwit, balik. Pero ang giingon dinhi nga akong himuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. Ang mga katawhan nga magmadaogon, malahutayon, himuon niyang haligi. Kakita mo iniglinog unsay nabilin. Sa mga templo nga giagyan sa linog, makita nimo unsay nabilin. Ang mga haligi mao'y nagbarog, nagpamatuod kana nga kanang haligi lig-on o kusgan. Ug dili siya madali o katumpag. So ningon dinhi himuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. Imagine na lang kamo mga Kristohanon, himuon kamong haligi. Ang pasabot ini nga lig-unon kamo diha sa pagpangalaga sa Dios. Ug dili na gyud sila mugula nini, dili na ni mawagtang ninyo. Ug isulat nako diha kaniya ang ngalan sa akong Dios. Ang gingon ni Ginoong Hesus sa matag usa kaninyo. Usab na inyong ngalan. Kung unsa man ang ngalan nga atong gi-address nato ron, moingon ka mga bati man umaayo ang ngalan nga ato ang gigunitan karon, apan dinhi wala na mausab nang imong pangalan tungod kay ang pangalan sa Dios mao na isulat kaninyo. Umingon ron kana si kanang tawhan na kawatan na maanggaan na kawatan kay kawatan man wala na ang pangalan kawatan tungod kay baguhon siya sa Dios. Isulat niya ang pangalan sa Dios diha kaniya ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios. Unsa man ning syudad sa akong Dios gingon dinhi? Ang bagong Jerusalem nga manaog gikan sa langit. Mao ni ang iyang gingon dinhi, isulat niya ang ngalan sa syudad, ang bagong Jerusalem, baguho niya ang tanan ug katong mga nagmadaogon maoy tagaan niya ug himuon niya haligi sa templo. Mga maoy nagbarog nga pabilin nga malig-on ug matinud-anon diha sa pagpangalagad sa Dios. Ug ingon pag yun niya, ug ang akong bag-ong ngalan. Grabe, no?
gipasabot ini nga kamo ibutang na sa Dios diin sa lugar diin halayo kamo sa kadautan sama sa Philadelphia nga magsigila sila bakwit. Ang inyong kinabuhi ibutang na sa Dios sa usa ka lugar nga secured nga bisag unsa pay mahitabo magpabilin kamo magbarog bisan pag maghugno ang tanan. Mao na gipasabot nga mahimuon kang haligi. Himuon kang lig-on sama sa haligi. Nga bisan unsa pay mahitabo sa imong palibot ikaw magpabilin, magtindog, magbarog tungod kay gipalig-on ka sa Dios. Ang magpadaogon himuong haligi sa templo sa Dios. Gitan niya kini ni Jesus nga ang maong kusog nga magpabiling magbarog og lig-on bisan pa sa palibot nga mahugno. Bisan pa ang palibot dinhi sa ato bisan unsa pa ang sirkumstansya, himuon kang lig-on sa Dios, himuon kang lig-on ni Jesus sa mga pagsulay nga modangat sa imong kinabuhi. Apan ang dako nga pagsulay giingon niya nga ang mga katawhan nga iyahang mga katawhan iya ka nang ipaadaplin, iya ka na panalipdan ug dili kani maapil sa maong dakong pagsulay. Isulat ko kaniya ang ngalan sa syudad sa akong Dios bagong Jerusalem ug isulat niya ang bag-ong pangalan. Mao ni pasalig nga dako kayo ug bugat kay nga pasalig sa Dios kanato mga igsuon nga kita o kamo nga magmalahotayon ilain gayud kamo og pagbutang ug kamo mahimutang na unya diha sa bag-ong Jerusalem nga gikan sa langit nga mao ang Jerusalem sa Dios, ang bag-ong Jerusalem. Ug ang pangalan ang pinakaimportante gyud nga ang pangalan sa Dios isulat usab diri kanato. So wala na ang atong daang pangalan, wala na atong mga sala, nalimpyo na ka, natimgas na ka, nahimo kang usa ka balaan tungod kay ang Dios balaan. Ingon ni anak mahitabo sa magmalahotayon ug magbadaogon. Gihimo kini ni Ginoong Hesus mga igsoon tungod kay siya ang tag-iya nato. Siya na ang tag-iya nato ug wala nay manghilabot o magpasipala sa iyang katawhan tungod kay iya na kini siyang gisecured. No? Ang mga bati nga pangalan, maayo o pangalan, ang tanan nato mga PhD uban pang D, PH o unsa pa nang D diha, wala na kundi ilisdan ka na og pangalan sa Dios. Nagpasabot ka na nga kamo linuwas na sa Dios. Inyo na ang gingharian sa Dios. Sa 13 mga igsoon usa kini ka bersikulo nga makita nato sa katapusan sa matag iglesia nga atong gibasa nagingon dinhi ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghod sa gisulti sa espiritu. Mao nay ato ang hinuktukan nga sa atong kinabuhi. Busy kayo ta. Saba kayo ang kalibutan. Bisan pa kita mismo sa atong kaugalingon tungod sa kadaghan sa ato ang mga giatubang, sa ato ang mga suliran, sa ato ang mga sa palibot sa atong pamilya, dili na nato madungog ang gisulti sa balaang espiritu. Mao ni pahimangno dili lamang sa mga iglesia nga atong gitun-an kundi pahimangno ni sa NRA sa matag usa kanato nga kinsa katong adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu dinhi ngadto sa iglesia. Mao kanang importante nga bahin nga ato gayong buhaton kinahanglan mamati. Kinahanglan mamati. Aron atong masabtan kung unsa gayud ang katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Sama sa Smyrna. Nga gisultian, giluwas sa Dios, bisan pa man hapit na sila maunlod, hapit na sila wad og paglaom apan gibuhi sa Dios, butangan og pangalan sa Dios tungod kay sila nang madaogon diha ni Kristo. Sama usab ni mga iglesia, akong pagampo nga kita magpabilin nga mamalahotayon aron kita magmadaogon unya ugma damlag sa ato ang lumba sa ato ang kinabuhi diha ni Kristo. Amen. Magampo ta. Tudo ko itong mga ulo. Amahan mo langit noon, salamat Ginoo. Ginoong Hesus, salamat sa imong mga pahimangno ug sa imong balaan nga pulong, pagtulun-an nga imong gihatag kanamo ning kapunon. Lord, nagampo kami Ginoo, Lord God, nga amo kining katunan gayud ug among masabtan ug among ikinabuhi Ginoo.
Amahan, salamat nga imong sa imong paglain kanamo, sa imong paglahi kanamo gikan sa mga katawhan nga nasilag kanimo. Nasayod kami Ginoo Dios nga ikaw Ginoo ang nagunit sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Busan ining mensaheng imong gihatag kanamo. Salamat sa imong pagpakabana sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nagampo lamang kami Ginoo nga kining pagtulun-an maghatag kanamo kadasig, makahatag kanamo og kusog, makahatag kanamo og kalipay sa among kasing-kasing sa pagpadayon sa pagpangalagad kanimo. Salamat ining tanan, kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.